Nahiagom og paso sa nagkadiiyang bahin sa lawas ang usa ka 58 anyos nga lalaki. Human gikatahong miulbo ang butane sulod sa iyang panimay sa Sitio San Isidro, Barangay Basak, Lapu-Lapu City, kaganihang kadlaw. Siluan mayroon din sa report. Padayon karong nagpaalim sa pribadong tambalanan sa Lapu-Lapu City kining 58 anyos nga lalaking nahiagom og first-degree burn. Matod siyang bayaw nga si Alex Ibanez, nakamata na lang sila sa nadungog nilang kusog nga buto pasado alas 12 kaganihang kadlawon. Pagbuto, mo to nanawag ko mga tawag na ko kong anak. Pagtawag na ko sa kong anak, nananamis bintana aso naman. Nya mo to pag naog na mo nisiga na. Mo tama na pong kitabangan. Tubig. Gamit ang tubig sa ilang poso, nagtinabangay ang banang Ibanez sa pagpaong sa kayo. Nitabang usabang ilang igagaw gamit ang fire extinguisher, hinungdan nga wa gayud hingpit nga nalamoy sa kayo ang panimay sa biktima. Matod ni FO1 Vincent Ray Reyes nga nagluto ang biktima, sulod siyang panimay gamit ang butane. Apan daw wa makabantay ang biktima nga adunay hungaw ang butane canister. Base sa katong na itagiya sa balay na hubog ko, no? Nakainom, dili lang ako nakainom. Ngayon, pag luto, siguro siya ka pamatikog nga naihunaw sa bitin, no? Ito nga aning buto, pagbuto, dili siyang lawas. Dayag sa itsura sa mga gamit sa panimay sa biktima ang impact sa pagbuto sa butane. Wala hinoy laing naangol sa hitabo kay nag-inusara lang sa iyang panimay ang biktima kinsa gikatahong usa ka habal-habal driver. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.